Mayong hapon kanilang tanan. Amen. Salamat sa Ginoo nga nilasan kita aron sa pagpaambit sa tuloy sa Ginoo. Huwag kay kini mga ang pinaka-importante sa matang natin kanino santa nga buhay kata nini idalo sa kalibutan. Santa nga buhay ka importante ang pagpangalagad sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kung wala tayo mahimo, wala ang Diyos nga atong gialagaran tungod kay siya ang pag-iya sa atong kinabuhi in kapulo ng isa. Ito yung tayo diyan mas kita ang pila ka mga prinsipyo din sa Biblia aron pagpinatuod na kita ang tanan isa ka tao na makasala nini ikaw sa kalibutan. Ito yung nakita sa Roma 3:23 na nag-ingaw na nakasala ang tanan o nahilayo sa himaya sa Diyos. So nakasala kita ang tanan. Walay isa kanato o walay sala. Pagpili kita ang tanan makasasala. Kamu o kami kitang ka makasala at tubangan sa Diyos. Pwede ingaw din sa Roma 3 at baliton Roma 3:23 nakasala ang tanan o nawatan sa himaya sa Diyos. So kitang tanan ang mga tao makasala ng kita na isa. So importante lang na kita bisan sa makasala ta pero na ang Diyos ng mga tao, ang Diyos ng mga pagkamatay aron sa pagbulit sa atong mga kasalanan kasi parang iuwit sa kalibutan ng isa. So bunyi sa Roma 3:6-23 kay ang bayad sa pagkakasala mao ang kamatayon apan ang grasya sa Diyos mao ang kinabuhi nga wala katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So may naging din ang bayad sa pagkakasala mao ang kamatayon. Kini nga physical na itong awas, matay mo din. Hindi ito makalikay niling kamatayon dahil sini physical na itong alawas. Pero ang kining espiritualon nga kamatayon, hindi na ito yung likayan. Hindi ito makalikay ng mga resort. Kung kita mag-bago, kita mga lagad siguro, o kita nga butong sa atong Diyos, may itagya sa itong kinabuhi. So, pwede ka makalikay tayo na ikabuha nga kamatayon, ang espiritualon nga kamatayon. So kita may isang wala tayo Diyos sa kinabuhi, mayroon ka nga dunay-dunay ka kamatayon atong agyan ng isang. Mamatay ka sa physical na bahay, mamatay ka sa spiritual na bahay, mahal ang kagbukyan sa Diya, inibalik mo sa kalibutan ng isang. So ako ang salamat ng tayo ang Diyos na nag-finish o nag-pagmatay sa atong mga sarap ng siya ang nagagawa kasi sa atong pagkasasala ini idalo sa kalibutan. Mau hinungdan, na pagkagalan si Jesus ini idalo sa kalibutan,